pareho na ako, 74 ko, pero minom ko, ako, Viagra akong gusto kay paspas ang sipa. Mo, dili gyud ingon, ana. Ana lang. Wa may bata nga re. Wala may bata rin, no? Mga anak lang. Pero usahay, ihungit pa nimo. Una, pagbantay mo kay ang Viagra, kamo bang sa mga asawa, so ito, kaya mag-ana-ana man na. Bantay ka, paspas ka kaya. Kay pareho ka na ako, makaunaw na akong problema, pareho na away, ana, na nabatay na akong sundalo, na po kabukpot. Inigbasa na ko, ana, mo diretso nag... No more. Muna kinalan, dili kagad mangitag problema. Samtang naa ka diha. Anogon kay ang Viagra ko. 400 guda. Ang botog pila na ron. Si Bong may tig baligya, ang tig palit. Kubong. Wa na ko ikuan, vitamins. Nibaw na siya. Ana istorya, tinud-anay lang. You might find it very funny, but actually it's educational. Kamo bang mga asawa, magsige mong panilos na mo. Para akong asawa, kung sabi panilusan mo na ako. Ang babae, hindi na malipay. Kaya malipay, babae. Igo na lang yung maka... Pero wala na may, we are past the stage of mga inyong ba na maingong mga liwa. Sige, kaliwat kanan, sige. Pangaliwa, wala na. Ngarang idara ka ng kalingkod at uniforme, wala pa na akong retire, medyo bata-bata pa na. Kana mo ipatyononon sa mga asawa.